kabalo baga part nga. Dili. Dako na, barato pa. Gani ko. Ano, abot lang. Salamat. Ya. Asa mo Pepsi na mo ani? Ano boss? Ara din 50 oh. Ayan, ni. Kasi thank you kayo. Kaya boss. Kailan ka na ko? Wala. Tao ba kailan ka na ko? Okay na naman kani. Joke lang bita, boss naman lang. Okay na bita. Bisa dari. Dari. Bos, pwede mga ka na boss. Kano mo? Ano naman? Basta boss. Ang gulong pa mo. Isa mo na. Kailan ka na ko? Balik mo tayo. Ikaw lang Drew. Balik mo igwa. Ikaw lang Drew. Oh, ito na itiwas na kung gingkitan. Tara malingkod boss, tara malingkod. Tubig ka eh! Lapit si boss oh! Dami gusto na boss. Kailan ka na ko? Wala boss. Kinsa ni boss? Ako? Pugi problema gani. Kailan kong kinsa ko? Natiman anak ko. Disgrasya ko sa bike. Nalupad akong bike. Naigo ko sa bato. Nagdugo kong ilong. Tilaan sa iro ang akong dugo. Ana siya. Isipon ko. Ay, sir, pasensya kayo mo dula kay nabuang mo gani ako ang mga. Buwang na ma'am. Kailan ka na ko? Oh, naon sa limot ka nga ay mo mo ate dong. Ulit. Hello! Buang mo nito di ay. Pahawa pa ng customer akong tarong ngayon. Tapal di ko ani. So, ano guys, nahuman na. To guys. Salamat din sa naghatag na kuande. Naghatag og sponsor. Yan na. Barbecue. Natukan ko. Damit kayo. Barbecue na niya. O sa Pepsi. O salamat po sa tigiya sa... What's up mga Georger? Ano ba na? What's up mga ka-Georger? Ano, salamat sa tigiya sa barbecuean. Welcome. Kaya libre na daw ni. Dili bayaran. Welcome sa utang. So, What's up mga ka-Georger? so aron na guys, no, like ug share lang po. Comment. Tapos, nga nawala po do. Da. Subscribe, like, dislike. This is getting heavy. Can you hear the